60 anyos nga apuhan nga nakuhaan og video sa usa ka netizen nga mimudmod siyang apo sa tubig baha sa barangay Gunob, gipatawag sa CSWD Lapu-Lapu City. Si Luan Mirondina sa report. Ani og libuan ka mga reaksyon ug comments kining gihimong pagmudmud sa usa ka senior citizen sa batang lalaki sa tubig baha. Ganihang buntag gipatawag sa CSWD Lapu-Lapu City ang maong senior citizen human nasubay nga taga Sitio Balanghoy, Barangay Gunob kini. Ug ang batang iyang gimudmod sa tubig baha, iyang apo. Matod sa apuhan sa bata, ang insidente nahitabo niya dupang buwan sa Marso apan kagahapon lang gipost sa ilang silingan nga nakaakto sa gihimo niyang pagdisiplina sa iyang apo. Iyang gipasabot nga iya kadtong nabuhat tungod sa mga sirkumstansya sa ilang kinabuhi. Naman akong gikuan akong apo. Kanang uligo mong gikagbaha, ikuan ta ka, ilumusta ka. Pero nahibilan ko ato, di sa dito, pinangga ko na itong bataa. Na siya, pinangga ko na kayo. Na ako na badlong kay, nabunin na baya siya good. Napalit na sa bugtangan, mahal man kayo para nabunin na baya sa diri. Siya na ang nagmatuto sa bata, sukad kini gipakataw, kay gibiyaan kini sa inahan. Ug kay patay na usab ang iyang bana, nag-inusara siyang nagpadako sa bata pinaagi sa pagpamasura. Giangkon sa apuhan nga human niya nakita ang kaugalingon sa video nga gipost sa usa ka netizen, nagmahay siya sa iyang nabuhat. Kung nagmahay ko nga kanang ako nagibuhat. Kay kuan rato nako kanang sobra ra ko ingon sila nga. Kuan nakalitan lang gid ko ato, nahibilad jud ko ato. Matod sa CSWD, tataw sa video nga sayop ang pamaagi sa pagdisiplina sa apuhan ngadto sa iyang apo. Hinuon human mapaminaw ang habig sa apuhan, istoryahon usab unya sa CSWD ang apo aron masayran ang kinatibuk-ang hitabo. Inig-assess namo ato pod ning i-balance pod ang kaning giingon nga best interest of the child. So atong i-consider dinha karon after na kung mastorya namo ang bata. Kung unsay concrete namo nga decision ana sa syudad, ato nang i-assure nga we will journey with the lola and the mama, no, nga aron mahawa sila ani ilahang circumstansya sa kalisod. Dugang sa pangu sa CSWD Lapu-Lapu City, ipaubos usab nila ang bata sa counseling ug mohimo og mga lakang aron masigurong di na masubli ang hitabo. If ever dili na to ma-option ang pagbutang sa bata sa residential care, ganina niingon naman sad ang lola nga kana ang wake up call, no? Wake up call sa iyaha nga dili na gyud niya usbon ug dili na gyud niya buhaton. Moto niingon pud ang barangay nga okay ma'am, willing man mi nga amo na silang i-check almost every day and then mag-verification po ta sa silingan. Ang Lapu-Lapu City Police sa ilang bahin miingon nga bisan pa man kun niadtong Marso pa kini nahitabo, mamahimo paghihapong mapasakaan og kaso ang apuhan. Ang prescriptive period sa pag-file og kaso sa child abuse is taas-taas man na siya. Do pila na ka months ang niagi, pwede gyapon na siya na tumapile after sa evaluation sa DSWD. Magagata sa DSWD kay ato man nang i-assist og kanang lola or inahan ba na or guardian, then kinsay mo barog as complainant. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.